Okay, kay sunang may adlaw kayong tanan. Once again, ano yung kapon inyong alagas kang Trifon Morales. And then, my partner kapon to si Juan Litayad. Kumusta ka mga napamati karon Kabisayan og Mindanao. Okay, asap gina. Always say a prayer. Di gina ito kalimtan migara. Number one siya sa itong kinabuhi. Ang itong labang makagagahon. Tagaan kita may panglawas, matag adlaw may gala. Salamat kay Lord sa mga yata ng grasya kada adlaw. Thank you kay Lord. Okay. Bueno, ang suwat ang pagkatang matagan o pagdagad pinadahakin sa kababay na mapatago lang sa nga Donata o gibatan kanidua sa radyo ni Ray Arellano. Ladies and gentlemen, ang atong sender si Donata. Tinuod yun diay nga kitang mga inahan. Kung unsa kabadlungon ang atong anak, bisan unsa nato kasuko, magpasawabig yun ang atong pagmahal sa atong anak. Pero kining akong problema, lahi ni. Kay na problema ko tungod sa problema sa akong bana nga na problema tungod sa problema sa akong anak. Libog no, pero aron inyong masabtan ang istorya, ingon ani ang mga panghitabo. Kuyayang sa tubig. Aming manakayan walay katig-katig. Aming manakayan walay katig-katig. Kuyayang sa tubig. Mga buwisit, mga hilas, murarabag unsa utro pang mga batingaong, mga shit ninyo! Oy, Donata, hoy! Oy! Donata, Mga way-uwaw. Sakay kontra. Ay! So, Mga hoy! hilas, Oh. murarabag unsay mga dagway, Oh. kahilas bayo! Ano ka, oy? Kung sa pa'y giaway ni mo, ha? Ay ay mga silingan, ang silingan nato nga murag unsa ra ba mga himantayo ginawayon. Ay, kay nga no man lagi. Sa man ka. Kanang silingan nato diha nga ang naong murag panalang hilas kayo. Sekular yan? Kinsa pa man yung silingan nato diha nga ang naong murag panalang santakan. Ay, giunsa man lagi ka, imtahon. Giingnan ko nga ako kunong dagway mura kunog iro. Usa! Ging na ganiya? Oo lagi. Be ikaw kuno ingnon nga imong dagway murag iro malipay ka. Kaya, tiragon. Nakaako sa lapagsulti ni mo, ana? Oo lagi. Ha! Kahanggaw ka na nila. Mga buwit patasan. Imo to sang gipaak. Hanggaw uto mo sa kabuanga ka. Hanggaw ka. Oy, asa naman tong mga toothpick din he? Kadaghan pa ato, nahurot na. Abinuan. Gracia! Simon! Uy, ano ka, uy? Hay! Dool dire! Kasayo ba ni mo gisapot? Kisa man ko dili sa puton. Nga gahapon paganik itong napalit na kung sa kakarton nga toothpick, karon wa na. Unsa giapil niyo kaon? Ayaw sa pagana, uy, Donata. Dili sa na itong kaon-taon ko ng toothpick. Ha? Wa pa maluto. Pwis asa lagi, kisa naghurot. Ambot lang. Kaya ako, magamit mo kong toothpick, pero ako man ang iuli ni Kaman. Ay, lambia ay. Huwag ko kay buot na. Asas grasya. Naara si Ate Gracia, Nay, ay. Nay, nga naman, Nay. Oy, grasya. Kisa naghurot sa toothpick din eh. Kadaghan pa ato nahurot. Tabi para sa mong project. Anong ari man ka mangayo nako? Ang tatay ni mo? Taybi, 400 lang. Kaya namin palitunan para project. Sa man ang project ba? Para sa verbal agreement, future tense o past participle. Yabang ka na. Toy, Ay kung ilara, ha? Imo kong totohon, ayaw pa to, nga, ha? To, in English ka? Wa ko kahibaw? Toy. Kuwara ng 400, oh. Di 500, oh. Napay mga adjectives, ha? Ihakson di pa mo. Salamat, Tay. Arin ako, Tay. Yes, 500. Ay, si Rit malang agi. Di mo sirit, 500 man tong gihatag mo. Ang naapa may adjectives. Suko-suko ka pa sa 400. Unya imo din gihimong 500. Hanggang hangs ka nga lagawas utok ni mo Simon. Oy, hindi Simon ay. Oo, asa ka, Donata, asa ka, uy. Ay, pagbudbud yung imo mon. Ahak, babayhan na, uy. Tatay, kait ko daan og bounty. Mga yusad ka? Unya, misuod ka sa imong klase. O, tatay, oy.
Siguro ka, basig parehara sa ng imo mga classmate, ha? Nga dili manood sa klase, kay magsige na lang og baraha. Magduwa ng tungits. Mga bata pa gani kaayo mo, mga sugarol na kamo. Ikaw, unsa man? Kamao na ka na sa imong klase, kamao na ka. Oh, tay! Ako may kinabrightan! Ang bugira, baya niya. Kamao na ka mo ihap. Oh, sayod raan na, ah! Basig, may apel ka anang sugal-sugal, ha? Be, ihap ko na, be. Tagaan ta ka 20. Be, ang bedani mong baiti, be. Oh, di. Sige, ihap ko na, be. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! Very good. Padayon. Jack, Queen, King! Ay, inaha! Pagkakidot ni mo. Very, ang binubayti! Ano man, Oy, ambutan ni mo, Simon. Ay. Pataka ka malagpanumar, oy. Basig makadaot ng Viagra, ha? Ay, Oy, kamu mo di gani Simon, donata. Oo, kami tao ni Doc. Naami ipakonsulta, Doc. Yes, unsam ka na, ha? Sulti si Dr. Simon. Unsaman mo? kuandok ba? Kanang, kanibitang Viagra. Wa ba na kinisay side effect, Ay, doktor? pasti lang. May gamit ka na ana mo, na? Sisting ba lang, dok? Ha, sisting. Unya, may ayon kasi mong sisting. Buha nga, dok, oy. May apel magkatuske nga ako mga tiil, dok. Dili naman noon ko makalingkod. Unsa man na, Doc? Wa na siya side effect, Doc. Ay, pasti lang ninyo. At sa kilid ang effect na. No? Inaana sa tubangan. Ay, pagkakido. Kasing-kasing po kani. Ay, soy, tiya. Ngano, tatay? Ang saman, wa kay na matikdan ang atin ni mo grasya nga may lalaking nagsikit-sikit. Wa ko kakita nga ngay nagsikit-sikit, tatay. Very good. Why may paduol nga laki? Wa cute, tay. Good. Bantay yun ng atin ni mo grasya, ha? Kay kanarabas atin ni mo, ang dag-anan, ana. Kuya kayo, hikapon lang tuhod, ana. Buhayang na yun. Ayaw ka pala ka, tatay. Ako nang batayan si Ate Gracia. Ano na anak ni mo doon na unsa na siya? Oh, naunsa pa. Na-disgrasya. Usa? Si Gracia na disgrasya? Oh, Simon. Oh, nindot kayo. Hanggaw gyud kay ka, oy. Kay, Ha? Ayaw ko kumidyaig sama, ana. Ha? Dili ni ka kumidyahan, eh. Unsa man yun ang disgrasya ha ang nahitabo ni mo, Gracia? Gitulis ko. Wa, titulis ka! O, tay, nalugusan ko. Nalugusan ka! O, lagi, gitulis ko. Unsa man, ay, inatay ani, unsa man yun nahitabo ni mo? Gitulis ka o gilogos? Both. Unsa? Oh, unsa man yun ining hitabo ah? Be, sultihi mi. Na unsa man ha? Ay, sige, Gracia, isultin tinog na hitabo. Sulti na yun. Kuan, tay, naglakaw ko sa daan nga mingaw. Nganong mingaw man? O, may tao. Nganong wa may tao? Kay mingaw, lagi. Digo ka magtarong diya, Simon, ha? Hagtok yun ang uni mo rustok kong kaliro, bantay karon ako. Ah, sige, Gracia pa dayon. Mauto, paglakaw na ako. Kalit lang nga may mitunga nga lalaki sa akong kilid. Miingon dayon siya Ano nga, daw? ayaw pagsagit, tulis ni. Okay ra? Niingon dayon siya Ah, sige pagpilit, nga, ikaw mga lang alahas, magpapakadi, ano? ulugos. Oh, Ikaw unya. lang mo adjust na ini Siyempre, kulir. ako ko'y mga alahas, wamang gani ko'y Okay daw, okay daw. barluloy. O sa ato pa nagpalugos ka. Naamang ko'y 500. Oh, ang iyo mo na lang yatang imong 500. Wa, uy, amo na lang gi-check-in. Lain sa kay anak ko luguson sa dapin sa karsada, mauwaw sa taong putay uy. Ah, kanay anak, gamiton yung utok. Magkahangga! Haskang laguta yun ako aning Simon. Likoy ko kay utok. Unya nagsigig mo ang akong anak sa iyang tiyan. Nabalak ako.
Mautong para pagsiguro, gipatanaw na mo, doktor. Kamo naman sa nisi mo. Donata na problema na sa mus Viagra. Ay, dili, Dok. Laining among tuyo, kining among anak mo'y among Oh, ipakonsulta. mau ba di ay? So, unsay problema ni mo, Inday? Magsakit ang akong tiyan, Dok. Anya murag midako. Mura ra ba ko kasukaon, Dok? Dok, nabalaka ko. Kay nalugusan na ba tao ni si Adok mo nang akong ipa-check up ug di ba ni siya mabdos? Way problema. Dali, Inday. Ato impeksyon nun imong tiyan. Amay. Andali ko no dapit, be. Kaning sa may agtang-agtang. Uy. Panuhot man eh. Ha? Unsay panuhot ko, Dok? Panuhot ra ni. Ay, hangin man ang sud. Saba ka da, Dok, oy. Ang saday pagtuon ni mo ato ng lugos na ko, bomba sa bisikleta. Ang pagkakidot to eh. Askang guulan ako atong hitabua. May gani kay wa gyud ay mo mabdos ang akong anak. Thank you kaayo sa nag-maintain ug nagpalitan karon og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule. Pres, ala sa drama nga patukhanga ko dai ni Kapitan Louie. Magkita ta ninyo din ha nya. Pasalamat po ko sa tanang mga tao o tanang mga BHW ni Kap Louie din ha. Nga iyak kining gipagamit sa number 1 nga plus Panyawan Liniment Oil sa tanan to mga kaigsunan diha sa Cagayan, Inabanga, Bohol. Magkita ta ninyo diha. Ma'am Nenen Moreno. Anam diha Ma'am Nenen. Unya, salamat sa imo hapong pagpagamit sa imong mga tao sa Panyawan Liniment Oil. Thank you po sa tanang mga tao nga naghimog number 1 sa natong number 1 nga haplas karon nga himo sa Sed Pharma ang Panyawan Liniment Oil. Thank you so much kaninyong tanan. Oh, Salamat Bambina. sa kayo, yes. Ilabinari asab ni ex-barangay Captain Angelo Orhe diha sa Katsabusa, Poro Camotes. Ingo mo sabi siyang Mrs. Ma'am Mercy, ba't yung nga ni mo, ma'am? Nakalimot man ko, eh. Ayaw kalimot, ha? Tanawang akong hamis ng panit, yung puti nga lumoy nga panit. Sa sabon ng celebrity ko, Jik Beauty Soap, no? Huwag yung masab ni Ma'am Ann, og ni Barangay Captain Rene Sampan diha sa Santa Cruz, San Francisco, Camotes. Kumusta ka mo diha? Huwag nga ito, mga amigo na ko diha, mga estudyante, itong kasyome ni Goliath diha. Ilibin na sila si James Argalion, og mga barkada, mga babae, og mga lalaki, mga classmates. I-maintain kanunay ang celebrity ko, Jik Beauty Soap before ka mo maato sa skilahan para hamis og lumoy ang inyong mga panit. No? Gili Dilmar, usay magisulti Gili Dilmar. Salamat kayo ni Camilo Ihis. Sa mga kauban da sa MFM Gams. Oh, Panyawan gyapon ilang paggamit. ano ba? Usaon naman lang panyawan na to nga kusog naman kayo ni. Oo. Tambal magudi ako magawa nga hapit na maayo. Tibidi. Ate Medi. Oh. Nya pa. Salamat po sa tanan, kaninyong tanan. Unya, aniya na ang mensahe sa mga iyong panlawas kay daghan magud kaayo ron nag-antos nining sakit nga kanser, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pang balatian kana tungod sa toksina. Kana kung toksin mao nay usa ka poisonous substance nga gikan sa ato ang mga air pollution, kontaminadong tubig, preservative, pesticide, fertilizer, drugs, alcohol, cigarette, cosmetic, household cleaning products, ug uban pang mga kemikal. Busa aron imog yung maangko ng maayong panglawas, inom gyud matag adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 nga mutangtang sa tuksin sa atong kalawasan. Ala sa pagtambal ni ini, mao kini atong buhaton. Usa nga tus duha ka kapsula, katulusaw sa kaadlaw, usa ka oras sa di pa kamukaon. Ubanigyo ninyo og pag-inom og 8 nga to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Kausa na lang sa usa ka adlaw kun kana maintenance lang. Sige na! G-Detox Plus Herbal Capsule na ta ang pinakakusog number 1 nga mutangtang sa tuksin sa atong kalawasan. Ate Pres? Okay. Sa tanan nyo, din sa atong Barrio Luz, may pagpaminaw. Diyan sa Kugon Pardo, Inayawan Pardo, Tabukanal, may pagpaminaw, salamat kayo, Tagunol. May pagpaminaw ninyo, salamat sa kanunay yung paminaw sa Barrio Luz, sa Ermita, diyan sa Pasil, Carbon,
Thank you kayo diya sa Labangon, Tres Katipunan. Maayong pagpaminaw ninyo. Thank you. O karon gulyat ato sender Ang atong sender ati Pres, Donata. mura si Donata. Mm, Onya, si Ma'am ako Donata. na ipabaw ati Pres nga karon sa kuan ati Pres, John ta mga to dito sa ilahang Sir Lito Estrada. Karong John John 23? teka Jo ha. 23 man gusto. 23 dili 21. Oh, John 21 magkita tanyo din ha sa Kagwait sa ilahang Sir Lito Estrada. Magkita taninyo din ha alang sa ato ang pasundayang patukhang Patukhang nga kuday. kuday. Inyo makita sila si Ate Pres o guban pa na mga kaigsuunan. June 21 anha sa Kagwait, sa Buanga, ay dili sa Buanga, Surigao. Surigao. Oo. Mao to lang Kita ingon nimo. talaga. Mao ba nang ingon nimo lan nga pasakyot tag eroplano daanan ng Sabado? Sabado ta mga to ba Kay kadomingo. Domingo ang atong flight good alas 4:55 ang may laing eroplano para padung dito. Kay usara man so Sabado larga na ta. Ato ta dito standby tas butuan o sa kagabi ni kabuntag ditso na ta dito. Ari ay. Oo. Ah, Ay mo may lain niya Sabado Domingo. Sa ato pa ng Domingo sa gabi, ari ta dire silang balay ni Sabado sa gabi ato tayo sa butuan sa ilang mambet katuduli kapayas Oo, na tapol. dito ta standby. Ma'am, Oo. namungaw ko sa mga kapayas, ma'am. Mga yabi ma'am. Oh, man namatay tong unang lisok ng gidaon. Oo. Oo. Nahala. Ayaw sa kalimot ha. Mayo 3 pohon, Domingo man siguro ne. Naata diri sa Kanawa, Kadiay, Bohol. Salamat sa pagdapit ni Barangay Captain Evelyn Duro. Pinagi silang program manager si Ma'am Esmer Peros. No, ang ilang Kanawa Variety Show 2020 with Goliath with special participation of Bambinas Angels. Okay. Ato sender gulyat si Donata. Donata. Iyang problema sa iyang hanggaw na yung bana. Si Ma'am Donata, mao na yung asawa ni Mr. Cornelio. No? Oo. Amo ning silingan sa Uslob. Nya kani atong sender karon si Donata ang iyang bana si Simon. Oh, si Simon nga may pagka komedyante sa ni Simon da. May stricto, apa may Problema. mga komedyante. No? Problema sa iyang anak, gatong gilugos. Nindot sa iyang anak kay nagitagaan og 500 nga yung tatay nga 4 ram to primero, kinako na yung mga projects, sa usap mga siltes, paglugos na niya, waman ko kwarta, gat, niya sa man nga, waman ko kwarta, di lugos sa lang ko, nga naman kay 500 siya, wala lang ako ihatag, amo na lang gi-check-in. Oh, Kailan man kaganaran sa gawa sa daan, may kitarungan po. Ingon niya tatay ka na, doon na siya kay utok. Pero permi siya maduklan siya. Sa diya pag birthday na, nga mga yung message, birthday message nga makahilak. Utang gingon nga kanang dili ka na mo anak, sinagop ka ra. Sinagop ka. Yung kumidyara di ko to. O lagi, araw ko na makahilak. Yung kumidyara ra ba di ay? O lagi, unya, sa man alang nilaya sa man to. Kaya nahiubos man, kaya nag-uol ka to nga, kung anda di adapted dari siya. Oo. Pero ang kita, ami lang to ay. Diretso ta sa Yeah. mga pagbasa lang, no? Arita sa the book of Ephesians, Efeso 6, versikulo 1 nga to sa 4. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga gidikanan kay mao man kini ang husto. Ang unang sugo dunay saad, mao kini. Tahura ang imong amahan. Tahan sa mga bati nga istorya mao na nga may anak kay maayo ginang imuha siya pasundon sa Kristohanon nga binuhatan. Sama Ang ni- sa maayong binuhatan. Ang nindot nga example ani katong usa sa ka-contestant nga akong gida kagabi silang nang Maria Canedo sa Lower O Pakigni. ikaw ang madayon. Duha man kanahit. Duha man kanahit. Unya, sige, unya ito bambina. Ang Adi, Ano ba? ang katong kuan, extemporaneous request to siya. Kalit. Kalit. May ni example ang gabi. Ang usa ka contestant, apil ang iyang anak, duha ka buok. Ang papa, dublikara, kay talent man. Silang tanan, Dublikara. magkaayon, pamilya? Duha apil? ka anak apel. Unya, O tulo ka anak apel, Unya. siya papa apel. iyang Ang mama. katong may kay mukatag kuan si isang pa to. Si Dili siya, Lito ni? Viga. Lito, Dili mao, taga Skarkar si Mr. Inggit. Albert maningan Inggit. Unya ba unya. Ang bata niyang gamayng batang laki ni kanta og kanang Santo Niño maghari ka. Unya magbitbit yun siyang Santo Niño.
Ngayon, Nya ang ikaduhang bata nga maoy nadapos top 3, ang ikanta ka ng gabayan. Oh. Kau ang gabayan. Ano, Nasay na, ang nasay na resulta, ang katong gamay bata ang laki nga, cute kay sa tuninyo niyang ginan. Gamay pa murag 6 years old. Gamay kay barong piting na ra ba kayo kay murag tinubuan Unya bitaw. to lagi niya. Dasal ang top 3, unya sa galakaw na may nanguli. Kaning anak ka, kanang upat, anak na ko nas unang asawa ko. Ha? Pinapin asawa sa namo ko yung kaduha na po yung sakbok anak sa kaduhang asawa ko. Unya, may kani mo anak na ani mo. Hay mo ding mama siya. Wa man kuyok. Wa man ram kuyok sa mama kag ila mama may gabisyo ako wa man. Iko, unya ngano na naman kay kaduhang asawa siya. Sa karon naman ha. Sa una pa kahitabo, wala ako nagbinuang ako asawa. karon na nga Kay nagbuwag na katintal sa kauban niya sa trabaho. Ako mga anak kanang upat buko na wa man kuyok niya. Sa ato pa, ang mga anak naghambin og kasuko sa inahan. Lainan. Lain pa. Murag mas na tao anak na mo nga asa ang close ba? Asa gana mo. Lain nga example ha, lain nga example dili ko musulti. Dinira sa Cebu City, dili ko musulti kinsa. Ang asawa dunay tindahan. So daghang mga basketball player mag-inom sing tindahan. Ang yang bana usay gabi na moabot kay ang trabaho na maghakot og bas og graba sa Toledo. Layo di. Karon ang asawa kay nilayas man kuyog atong usas mga player. Unsay sulti sa 15 anyos kang pagwangang lalaki? Uli na mamata ko tagurong ka na. Mo tinoda. Muy po sa ato Kay pa. ang anak manggod mo ay makuanan in town. Taon sa mga kuan. Sa ato pa na igo tong gibasa dito sa Bible nga mga ginikanan ayo ko sa Ayaw. kanilang anak. Na pili uban ana, moingon sa patyon pa nimo pa mama pa. Oo. Ano ba? Bitaw, mo ka Balik ng donata. Balik ng donata. Nilayas ang anak at pres. Lilayas. Ayas ay pero kumidya to siya Oo. Mo pa. nang iya lang to apason, am-aman lang. Apason. Tinuod. Apason niya. Si mama o papa mo apas kanang pwedeng magdawog usab. Dadon ba ninyo sa lula? Dadon ba ninyo sa tiya? Aron mo tabang og amaan. Am-aman yun. Kaday anak. Magdabang. Dadon ba nimo niyang maestra? Ilang Kay prinsipal? dili lalim sa taon ay ang gituhuan nga adopted na siya. Wow, mato siya. Ano ba? sa to kamahana? Ino lang nga, tungod lang kay Para ganahan lagi ko mi nga makahilang magkahilat iyang ka. Kuha lang yung papa, karang istrikto nga may dunay gamay. Di ba? Kani makahilak yun eh. Kala, mao na lang to ha. Nindot buhatag pelikula ilang sugilanon. Kay kumidi nga sentimental. Sige, lele, padano na to sa amahan. Lala kay what tay budget para pelikula. Salamat, magpalagat atong talumanon. Kore ko ang puzzle